Ay. Uy, apay mo? Atan siya nagkakinamuan? Awat naway na ikontran si kinang-alis naman siguro. Yan, lamari no adim kaya ta itagtag ni si ka ospital? Gusto makanan mas maon. Adi pa'y bagpay mo siya ay kayang? Kaya na. Yan sana ay amo man parikat ka, ang takot ari. Ay manong, ay mabalay tagtak ko sa manong po ano ka? Ay mo? Ay ospital tani man parikat ya. Man sakit agis na kano. Adi yung taong guard. Apat ay tako. Ay kay pare, tatulong ka tatay, taktakan mo din kausan na. Ay, sinay. Aw. May. Ay, Atay. ay kaya maipuni ka? Ay kaya maipuni ka? Ay permit kay man man ay man Ay, parikat. iglan nun, gali na, inay. Ay, ho, tayo. Anak man. Nung anaawa na may umot na kasat ka. Ay, sino yung problema, Jim? Mansik na lang. Saan pa yung doktor? Hindi banda din man sakit. Basta kumarong ngayon, grabe. Ay siya, palikatinan ko na yun. Maluna, doktor. Balo. Sinanay? Sakit na, doktor. Okay, sige, ikaw man, i-daman ko ito na. Sige, dakas na. Sige, iatmos na. Okay, tamay relax yun. Sige, paman batun di apro, tani, grabe mo. Basit lang talmid ko kat na sakit. Nya. Wala, doktor. Jim, masapol ay mau pira kay Dagos. Tani emergency na, tani baka nag-rupture. Tani basit lang talmid ko kat ni, nasakit-sakit. Pamuli ka sa Ti findings ko kini Jim, kasla nga dati acute cholelithiasis, diya ngay batong ti apro. Kat bahay ti palag examine ko talaga masapang umapiraan ka nagos na ito eh. Di makin iso na nga ti approximate nga mga gasto no agpa-opera iti baton ti apro kat 60,000. Nya nga ti kasta to jay. Dok, hanbang nga mabalin nga mabawasan ti pang-opera na, oray no umabot ti 30 lang, taon gamin ti kwartak, kurang di kwartak gamin. Talaga kami dyan 60. Actually, talagang mapanti surgeon siguro mga 30 or 40. Nung kami dyan, kuwadi dyan 60, mapanti dyan anesthesiologist, mapanti dyan assistant na, iso nga talaga nga DP man rin. Talo na nga agbibigay dyan, halang nga dyan surgeon nga kupiro. So nga talaga nga 60 ti masabon. Pangalaan nga ti kasta, sir, kat babainti lang ti kwartak, doktor. Okay, Garot, tani emergency mat nga talaga da ito eh. Sige, Garot, oray sakti manggarantor dyan 40. Nung masapal nga ma-admit na dagos na ito, tapos ma-operaan mo nagdagos. Sakti makisaon to dyan surgeon na opera ko na dumupay. Pero sakti mang garantor dyan 40, ng ikarigatan nyo ata, bayar nyo na dagos yung nagbayag, boy. Oo, doktor. Tapos nung ma-operaan nga dagos ni Jim, tanong, papagagin tuloy ito nga ma-opera, baka agrapture di jay gallbladder na kat mas taktakal nga problema di ay. Okay, i-refer ko siya na kini Dr. Paul Ock. Siya tibang operat kini siya na ni Dr. Paul Ock. Kadiya ko na nga oray i-advance niya 20,000 siya tibang karantor niya 40,000 kung lumapalin na niya mabayaran niya. Oo, doktor. Okay, sige. Ay, ang tinurita at ipanyong karoon ni Jim J. Pine si tatang chimpo at lumaad ng lidayan mo. Oo, doktor. Okay, guys. Ay, makang kami nga, kahit Okay. sa kanya pagtunahin. And importante yun una, ano nga libre pa sa kalalagwan. Oo, doktor. Dati kangunahan mo't lang mang agas kini Jim. Tapos lang balin nabilig di operasyon katawan sa bali doon ni Apo Diyos. So, ang kakarag na libre pa sa nagkarag kini Apo Diyos. Bati pa na opera na. Tapos kumadag iti
doktor naman mag-opera kini iso na may kanila ti divine wisdom. Tapos pa rin nga nabaligi ti panang-opera na niya. So, ano yung talaga kakalaguan? Oras ka pa Jim, alam ka sa Jim mo? Okay, grabe. Boss, mabalin ba nga agpakadakin yam? Tapos apang kukitan pa pag DJ kapsat ko dito na hospital na confine. May ngarot sige, alam ba ito itandan mo, tayo ito nga ang latang agas yun eh. Muna, sir. Thank you. May nainak pa ito, ito nga pa. Pangayan mo. Salamat. Nagbasulak na ta. Nagbasulon ta siya po Diyos naman minsan. May problema may kapsam na. Ang gayam sakit si ano ka? Si Johnny. Manulakis na. Si Panay sa isa. Isa kami ay signal yan. Napalpaliw ni ka kung may problema. Manipot na lang po yan. Mapabasoldak nga ta. No papasuldak niya po Diyos sabay niya sakpay lang kaya niya may kanikaan. Basol ko na ta. Apa niya kanak na may kanikaan? Para adik ka makaputo. Baka nak may problema kan sa kanya. Kas anuwak lang nagkaroon iti anak. Yan ang iti problema. Awan sa balik. Nung kasama sin video, ada di nabakasiri ay anak ay guys 16 na, senior citizen. Yung nang pamati na ako, gusto nang kararag na ilautan si anak yan guys 16 na yung babae ni. Nung mabasam sin Bibia, si Lisa. So kung may pamati mo na ako, gusto magtalukan si siya, wadan to dia, ano pa ay maunang mata, wadan pa siya. World Cup sa, no, lain may pang-abal pang nasa ipugyan, malikan ko simbahan siya. Kamat man nga ko so man kararak ko day barang no dengan apo jo sa kanay kanay manudan matlaan aya kaya man mas problema ya barang kat kay man Hello? Madam? Nayak si nga. May adigard man sa batas sa sanay paliak wadak mot lang sinagamin. Oh, Bumulak lang sina office. bye. Ungay duy mot abay ano impawit ko sa probinsyasan siping ko day ano di gasarin kanon da mamay kala ko sa lute. Ayun, kay man sa mo, na nga na iram na abuhay ka man nasa ay. Ay, way amumot si... Way pilak na sa panutangan. Wada din ko black si disin ano mabalin pada sa panutangan ditan baknang dia sin anak di baknang mot lang magaypak kanon na iso nga sigurado ay way pilak na di. Padasam ka des panutangan. Ora sini kan ora man balin na ora sa digaran to mo adi. Lord, adi noon pikat anayan no, wadat di number na, ta ala ako ta punta ko. Ay, di number na lang kaya alam tandoy medyo black pa lang sa pisina sa sauni agami. Yan. Ta umi tadi ka doon ka nakilan ta sa motor sa pisina. Wala pa lang mo ti oras. Utang ordilan si Madam. Lord, lunikam ni Elizabeth, kami Sarah, iti may isang anak, kastamat kuma
Tera medium kanya. Hello, Katam? Masih di may kalang diti gini nya, diti ayanti ko, ayanti tubo. Tugawak lang ijay. May man sabat ta. Asik ka ba di eh? Sikat yung tinawag ko kay. Buwan. Tulong ko ta medyo tulisan pa. Nice meeting you. Nice meeting you. Maling nga pantay, igin na tayo tayong sumpong pa. Ayun, pag ano tayo na magit kita pa. Baba nila tas sir. Ha? Yes, sir. Igin na dyan. Uno, untang rin ang kape. Uno Kape na dyan saan? Unta, ang kape pa dyan. Ano ta kapitan nagtudo? Yan. Punta mo kita sa Japan. Kita ko didi. Ito. Sa asawang mat ni Ma'am Day. Yes, sir. Adaman man ang kadwa ng babae nga. Nakita mo kati paapan day Jujax. Hindi uman-unog din. Nangunin na pa day lalaki no dyan babae. Ang babae na nga talaga nga. Ipulong ka man kini Ma'am Day. Gumurig ka. Makalohan nga ako. Dahil di pa pananta. Dito ito naman panta. Dito iti may mayat. Pintas nga pwesto kaya. Ito iti namunong banbantayan di kasi isuna nga ama. Kasap ka kasi isuna nga anak na. Kasi so ay jem na ito ita. Baka pa na mga jem. Nga ito pa pananag ta. Ito ay ni papap di pa pananag ta. Kakita. Amal! Amal! Okay. Ikut lama man kamu niya paborito ko nga ito yun eh. Di hati. Ay! Ikit kita. Pagpulpulong ha. Pagpulong ka lang. Gaso ha. Nakakti, tulong na. Kumbaga kumano, at dati nakita na. Awan, pulpulong lang diya eh. Kita ko ti nakasanungan. Ako na. Para lang di ka pili. May nakumadidsi ka lang at dati limlimod mo, ano mga inbaga? Naku mga tilim-limod ko kat sikati amo mo na. Ay, ada nga peso jay. Gurka, tikitak man mo. Ay, ada. Ada jay susinti barkadak ijay kampuna. Mabaling nga apan tadam damay jay. Apa yang tiap pantai kita dicil? Amo mo na. Apa yung masapali baga? Baka dito ti makatulong kanya. Pero bagbagam? Awan. Nagkabita kiti. Sige, kapito sa ta agawit ni madam samutan. Muna. Karabihin gayam damdamang. Ambit apang kaijay nga to. Tapan ka business. Sino pa di? Ay, ma'am. Ma'am, saya. Ma'am, wala ko di ilan ko si Kae. Sinudi sa karaman ibaga magkaon yan ay doy. Ma'am, inilak girl da sir ano yo. Basta way natayag ya ay babae as Pigaan? Kakaninang. Uwan? Ay, apos ma'am. Ma'am, haliksura na din babae. Natayag kasi pag brown beauty. Ayo. Salamat sin sa inbagam garod out. Asi kami manala tayo. Ma'am. Ma'am, adi may ibagbagahan sa amdi ng ibagatan, ibagsak ng grade ko. Kasi ma'am, din grade Christmas chat. Hanggang natutungan. Ma'am, Ay, sinalin panton din pasinsin ko. yes, sir. Baka doon na man pa siya. Aw, adi.
Mereka menuai problema. May problema. Kapsa atahag sa nga kapsa ka nakabagkat sa nagasot nga kilo kaban nga Wala garot. Pasensya ka, baka tumali ka man na lang. Ano sino nangyari di sagutin? Baka si sana di problema kung gapusin. Adi kan man nakakaritan. Ada yung pagaw sa natin. Makalaw na yan. Kung nakapimante kampun ni kasanjay ko di. Magamit ito yun. Problema ko sa kapsat ko, may opera na yan ay problema ko ni pilak. Matipangakot si ulong si. Kaya ka man bigang tadi? Eh, ibagbagan din, doktor ay baka, na kanan naman ang umabot si 80,000. Ayun, ito pwede pangakot si Dian. Hindi mo tayo nakadapay katad. Ay, may problema sa. Basta wala ano ka pwede kumuha din itim ko na kanay. Nevo. Ano sam nan itimay na ngurot asim I will do in that 100,000 ni karganto. Kaya nga ay sino pa kamandikan daw talbaran ta ko di kapsat na. Wala kas pasano talbaran ta ko. Kapsat to saya. Kat nung sino yung mangyari kan doon sa dataputin mapapasul. Karkar-karo ay bagaday ang mamunto kan. Ketua damat kaya ni. Adik kaya mang suportan sinan na daw mali ng manpatulong. Nay, ano sampa? Asim ipawid mo pagkat 100,000 ni karganto sa. Salamat Adik ka man lanag. Ay, sorry ka man kasi na sa nangyari. Adik ka man lanag sili. Tapos ano ko? Suportar. Ayun, salamat ang sikatan. Naknakon na ay tulong man sakon. Magay problema sa di kan mandanan. Anak alam din libro na. Asikan umunod. Oh, may Diyos ko. Wala na. Nagbaso lang kitinirang ko kanya may parmang. Pagkawalan ako dinaramit ko. Napilitan ako nga nangaramit ni Kastoy. Tawag ko pang kamangak. Pinatangarigan ti kapsat ko. Diyos ko. Nakabaso na kan si ka. Nakarami na ano nga rumbang. As ano mo nga tadi na sawak. Naramid ko na. Gapulang tamagay putot ko. Kinagpaiso na. Si bakit ko na